What's up mga pakis? Welcome back. In this video, atong himuan og reaction ang viral song ni Moko na ming-ani og million views. Og interesado ka makaibaw yun sa namo pag-reach ang million views, stay tuned kay akong i-share kung saon ang process. Pero before ta mag-start sa atong reaction video, mananghid sa ta sa owner sa video nga si Dong Sas ug ang singer nga si Moko. Pre, okay ra himuan ako og reaction ng imong video? Okay ra pre, ikaw na good na. Mox, akong yung mag-reaction na imong viral video ha. Sure ba? Okay kayo? Sure ba? O lagi, eban pa kisgod ka. Let's go. COVID-19. COVID-19, demonyo kagayod, pitaka ko karon wa na'y sulod, ang kinabuhi namong kabus, COVID-19 imong gipaantos, nahisama yun ka sa turista, kanang nasod imong gibisita, COVID-19 sa imong resulta, kami in town di makalakwat sa mga problema, ikaw ang nagdala. COVID-19, wala nami kwarta. Kana mo gusto kang mo biktima. Apan kami, dili na kumpiyansa. Karon So, kang ato sang i-post kadit guys ha. Kay basta natinga mo nga nganong wala si Jay sounds, drums ra og gidang yung vocals. Aw nang gituyo nga waag iyang sounds or ang especially ang melody kay para dili ta makuan sa mga copyright issues ba kasi mga copyright claim or worst ang copyright strike mga ang gipabilin naman ha iyang vocals o ang iyang drums. Continue. kami ang makaluluoy. Wa na'y bugas, wala na'y malamoy. Ang hinabang nalay gisaligan. Kung moabot, ila pang gikapnan. So guys, pause ano ka dito. Kabantay mo sa ijang mata. Ang iyang mata magsiglaroy-laroy sa imabaw. Kay agkuan mo guna ni good. Ag lyrics siya, iya ra ning gi-memorize. Dili siya ingon nga kanang magsuwat, magkuan og kodigo. Wala siya kodigo. Iya ra ning memorize, mamina siya sounds, iya memorize niyang lyrics. Mao ngingan magsulirap-sulirap diyan mata mo tinga mo ba. Si maingon mo nga naikuan ba na something. Sige, continue. Mga problema, ikaw ang nagdala. COVID-19, wala nami kwarta. Kana mo gusto kang mo biktima. Apan kami, dili na kumpiyansa. Karon kami ang makaluluoy. Wa na'y bugas, wala na'y malamoy. Ang hinabang nalay gisaligan. Kung moabot, ila pang gikapnan. COVID-19, ang mga sugarol. Diil kamot, nila katul-katul. COVID-19, dili gyud masayon. Kung matakdan pahulay sa dayon. Okay, maro ta atong video no. So guys, sa atong ganiha, ang giingon ganiha nga giyon sana mo pag-reach ang million views. Ang kuana na sa mga nakailan ni Moko, maganaan ha mga sila magsuri-suroy na siya mo atos mga lungsod-lungsod sa mga barangay-barangay, especially og naibidyokian sa inyong lugar. Siguro ag uban nakakita na niya nga mukanta og mo atos sa inyong mga kan mag-videoke. Ang kanta iya nang ilisdan og lyrics nga iyang kaugalingon or iya ra pud na siyang sinundog po niya tinan-aw niya sa YouTube. Nya makalingaw malaging lyrics mong daghang mangutana niya sa iyang pangalan niya. Daghan na makaila. Mao nang mag-post mi og video about niya, bahay niya. Mao nang daghan kadug mo views kay daghan man nakaila niya. Nya siya po moingon pud namo pud nga kanta siya kay mao mo jud yang passion.